Ang mga mamumuo sa Ginoo or mga ngani sa Ginoo mao kadtong mga tao nga wa sudlig yawa. Bingi imong tupad ingna mga ngani ka. Pangutana. Og unsa may timailhan nga gisudlan tag yawa? Basta nagpuyo ta sa sala. Og kinsa maning nagpuyo sa sala? Matud pa sa unang pagbasa nga gikalagutas Ginoo, nagsimba sa mga bulawan og plata, nagsimba sa ilang mga diyos-diyos. Pasabot, kung ang atong priority mao ang pag-acquire, pagtigom og kwarta, bulawan, gahom dinhi sa kalibutan, properties, sige gitag tigom ana nya, mahimo na tang dawo, mahimo na tang kanang isog tungod kay di kita mamahin, ug labaw sa tanan, mahimo tang kawatan kay mangawat na lang kita para mudaghan atong kwarta. Giyawaan ta ana. Sa ato rong mga leader sa nasod, naa bay wa nila yawae? Kana bang tao nga atong opisyal bas nasod ba, elected ug appointed, nga ang gipangita gyud mao ang pag-alagad, ang hustisya, ang kamatuoran, ang kaangayan o kaluwasan sa katawhan nga Pilipinhon? Naa ba na? Wa. Asa man na ninyo makit-i? Naa sa Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret. Kanikang nagpundok ron dinhi, naa ka ng klasehas tao? Kanang ang gipangita ra gyud ang pag-alagad, ang pagtabang sa simbahan, ang pag himo sa hustisya, kamatuoran ug kaangayan, nga kung naa gani project ang simbahan, mao ginay iyang unahon, dili ang iyang personal nga project ana. Naa ka na ron dinhi? Ni simba ka na? Wa. Nya nganong jutay man kay taghalin sa atong raffle ticket? Naa man diay na sila dinhi. Oh, tanawa ang atong halin, napas 35,360 ka raffle tickets. Nya ang atong gipamaligya nga raffle tickets, akong gisusi dito, 250,000. So sa 50,000 pa lang daan, wa pa ta kahurot, na pag 200,000. Nya inyong paminaw, mahurot pa kani hangtod karong July 25? 18 days more to go. Mahurot, dili? Ngano gutawong dili mahurot nga kadaghan nato dinhing parokyano, punan pas online, pero nganong dili man gyud mahurot? Kay naay yawa sa atong kaugalingon. Kana bang unahon nako ang akong kaugalingon, ang akong simbahon, ang akong kaugalingon, ang akong kwarta. Di ko gustong magantos, di ko gusto nga di ko mahayahay, di ko gusto nga na ako'y gustong paliton niya, di nako mapalit. Gusto ko, hawak ko ang beat. Oh, yan, ano? Na bang naa nimo ang control gyud ba? Ug mao na rin nahitabo sa atong panggobyerno, apil na dinhi simbahan, na ay mga pipila nga ato mga leaders nga gusto silang sila gyud magkupot sa authority. Kana bang di sila mahilabtan, di sila maunsa? Unya kinsa tong muhilabot nila, ila dayong atakihon. Sa wapa mag-hearing o mag-trial og sugod ang Senado sa impeachment, gidakop dayon si Senador Marcoleta, gipadakop sa Sandiganbayan, gipalutsan day warrant day before or 2 days before. To na, napriso na. Unsay kaso? Plunder. Unsa man ang plunder? Dakong kawat, at least 50 million nga kawat sa kwartas gobyerno. Nangawat des Marcoleta. Ang gipasanginlan nga iyang gikawat kuno or indirectly iyang gikawat ang donasyon sa iyang mga amigo. Unya gilutsan sa warrant ang nagdonate. Nagdonate sila para. Pagkumpanya ni Senador Marcoleta, like ni Mike Defensor, former congressman, ni donate siya para makapangumpanya pagka senador si Senador Marcoleta, gi dakop sa apil og katong laing duha na nasa warrant. Silang upat nga nagtinabangay para makadagan sa posisyon si Marcoleta gikas pagka congressman ngadto sa pagka senador, gipalot sa warrant of arrest tungod sa ilang pagtinabangay. Sakto ka na? Apan si Bongbong Marcos, atong presidente, na say na determine nga naay nihatag niya, tulo ka tawo ang gi-identify na nihatag 200 million kapin, ay 30 million, ay 70 million ba to? Pulos gyud ning mga tawhana gibutang og posisyon sa gobyerno paglingkod na isip presidente ni Bongbong Marcos. Why plunder? Pero kining nagtabang ni Senador Marcoleta, wa mabutangi og posisyon kay wa sa gyud gibutang ni Senador Marcoleta, kay wa sad sila interes nga molingkod. Ang ila lang, mutabang mi sa tawo nga among nauyunan. Ilang private money ang ilang gigamit. Karon na plunder pa sila. Unsa man ni, bend the law or ignore the law? Unya kini karong mga tawhana mao'y naglingkod, pipila nila naglingkod og sila mao'y leader kunuhay sa mga judges para sa impeachment sa vice presidente. Makalaom ka ta nga dunay hustisya, dunay kaangayan, dunay kamatuoran ang maong impeachment process? Iampo nato. Lisod kaayo ang usa ka masakiton mutambal sa laing masakiton. Ayuha usa ang imong sakit. Mao bitaw na diha sa ospital, naa gani masakiton, unsa may mahitabo kon mubantay sa ang laing masakiton? Daghan kay procedure, magmask ka, unsa to, mag-PPE pa ka, daghan kay treatment. Una pa ka makasud didto kay basin ang imong sakit mo takod na sana didto, no samot ang sakit. Unya kana rong gahearing against aning impeachable officer nato nga vice presidente, naa may pipila diha nga gipang-accuse pud atong 18 Marines, nahimo man itong 22 Marines nga ilang gideliveran og malitang kwarta. Pasabot ni apil sad sa kaso aning atong corruption. Naa man na naglingkod diha. Sao man ana ron? Judges man sila. Wa man na isettle ang ilang problema. Ang kang VP Sara, bunga man gyapon nas istorya-istorya atong privilege speech ba to atong usa ka congressman nga iyang gi-accuse si VP Sara atong paggamit sa ng iyang confidential fund. Niya karon gihimo gid nilang dako nga mahimong bisihanan sa impeachment. Unya ang gisulti sa 18 Marines, ang gisulti ni Zaldy Co, ang gisulti ni Guteza, ang gisulti nilang Diskaya, ang gisulti ni Imee Marcos, ang gisulti ni VP Sara nga nagpunting og mga congressman, nagpunting og mga senador, wa man lagi sila yung mga kaso. Nya sila ro'y naglingkod isip maoy mo trial aron mapamatud-an kuno kung guilty or not guilty ang vice presidente. Sila nga mga wa gani kasettle kung guilty ba sila o dili guilty, maoy mo prove kung guilty ba or dili guilty ang usa ka vice presidente nga gibutaran og 32 million ka mga Filipinos ug hangtod karon number one sa trust rating sa tanang mga opisyal sa atong nasod, maoy ipa-impeach. Ang negative hinuon og rating sa trust rating, mao na nooy magsige og control. Duna pa kay hustisya nga moabot sa atong nasod? Mao nang niingon ang Ginoo diri, sunuga, dugmuka ang inyong mga diyos-diyos kanang inyong baka nga bulawan, kay di na tinuod, hinimo ra na sa tao. Pag primero bitawng trial gahapon, nang naminaw, nagtan-aw ko social media, ang head prosecutor si Luistro na Gerville Luistro, propose dayon siyang arraignment sa vice presidente. Iya gitong gituyo nga i-propose ang arraignment, pasabot na agid ang pag deklarar din siyang kaso o guilty ba guilty. Kay wa man mutambong ang vice presidente, ang iya ramang mga kanang council. Kay naa man sad na dito sa privilege sa accused sa impeachment nga either siya personal mutambong or ang iyang counsel on behalf of her. O, klaro kay nas balaod. Pero gikuan gyud, gi-accuse gyud Gerville Luistro, motubag ang head sa defense panel, sila si to, Sheila Sison ba to? Pagkamaayong mutabi, ay sus, nangamuti ay. Giunay ra pod siya ang mga sa tuingan atong mga balaod nga iyang gipang itong mga seksyon-seksyon ditong iyang gipang kana ganing site ni Gerville Luistro, mao ra say gigamit o gidunggab sa iyang kasing-kasing og na-deny ang iyang motion. Nako, pagkataphaw. Kakita naman gid siya nga ang notice sa Senate ngadto sa Vice Presidente, mutambong siya sa trial either personal or by means sa iyang counsel. Nganong gi-mention pa gyud ni Gerville Luistro nga patambungon gyud ang Vice Presidente nga naa naman to didto? Gibutang naman daan nga either sa iyang counsel, naa mang iyang counsel sa ato pa present ang accused. Nya pulo sila lawyers. Ngano man gituyo gyud to aron lang gyud pag-atake sa usa ka tawo, dili ang pagtan-aw unsay balaod, unsay legal ug unsay kamatuoran, unsay hustisya, kamatuoran ug kaangayan. Mga igsuon, kita sang tanan naigo ani na ay panahon mo diretso lang din taglibak, labi nagkita mog pari nga nag-advise madre inyo din ang libakon. Wa giyoy kana bang pagsusi sa kamatuoran. Wa di mo kaybaw nga iya itong igsuon ang madre nga iyang gikuyugan. Dito na assign sa laing nasod nga nagkita sila, suod kay nag-inagbayay in town. Nya kay gwapo man ang pari, gwapa pod ang madre. Ana. Nya ikaw nakakita, la libak dayon, libak. Pati madre gwapa giagbayan. Gwapo man sang pari. Iyang tong igsuon, susiha usa. Mo na gitawag og kamatuoran. Susiha usa. Na ay imong silingan nga gitupad-tuparan sa imong bana, nya nag-short perting mubua, ingnon din nimo imong bana nga nangabit. Imong asawa active kay sa simbahan, nya arang-arang para bagnaong, nya maka-overnight diri kuyog sa pare kay nag-overtime sa pastoral work. Imo ding dudahan ang pari nga naay relasyon sa imong asawa. Susiha usa, mailhan man animo ikamabdos kay liwat man as pari igpanganak, no? Pero di sa na kamatuoran nga ang pari mo'y tag-iya. Sa sige nimong tan-aw sa tao, maliwat man kanang pangalaan nimo, mangala ka. Ana, maliwat man na. Pasabot ang kamatuoran dili na basta-basta nga imo rang ma-conclude mentally. Suportahan ginag ebidensya, suportahan gina siya og kana ganing mga concrete corroborating evidences. Nya naa pa ginay gitawag og cross examinations. Muna tan-aw nato ni ang ila karong impeachment kay nakita na ra ba nato daan sa ilang movement nga ipapriso gyud ang tanang senador. Ngano man? Aron dili maka-appeal didto sa hearing. Na hinuoy mga gipang-accuse sa mga witnesses, 18 Marines ug uban pang mga witnesses, corroborating evidences, wa hinuon prisuha. Si Senador Marcoleta mauna no gipriso nga may ra ba unta kay na siyang mo cross examine, di na hinuon ka-appeal. Pasalamat lang sad ko ni unsa ni prisuhonon ra ba sa kuno na siya, si Alan Peter Cayetano, kay ni propose siya nga right man sad siguro na sa ato mga senador bisag na priso sila, senador magyapon sila, si Marcoleta og si Jinggoy Estrada, during trial atong patambungon aron siguro gyud ta nga kaning dunay sa gitawag ana ba, duna bay integrity ang Senado nga wa nila gi lusaw ang ilang kapasidad. Kay may magitong maka-appeal tong duha kay senador mangyapon to, bisag naa sila'y kaso, di pa man sad sila konbiktado. Maka-appeal sila kay pareha ra sa gud ang uban diyang gipang-accuse. Og ningon man, oh, ang ila sa derong head sa Senado, sa ningan ana judges, ang head judges nila si Chiz Escudero. Ambot lang. Mao sa nay head judge sa atong pagka first impeachment last year. Okay, ila tong giilisan kay naglagot sila atong forthwith, sikat kay itong forthwith. Nya karon gibalik ra sa diay nila ang nakanindot o nakakatawanan kay si Senate President Gatchalian galingkod gyapon didto na kung sa ni BICAM meeting. Galingkod siya didto nga way tingog-tingog. Si Senador Chiz Escudero ra mo'y gasigi presiding judge, mo ray gasigi og sulti. Anong galingkod-lingkod pa man siya didto? Diri na lang ta siya sa ubos, sako lang ng ubos nga pagkuan ba. Mo ra bitag katawanan, gadubli ang naglingkod isip ang kanang sa ningan na head judge, judges na sila. Unya tuay usa nga maay tatong mo evaluate og mga balaod, gipriso. Aw, duha di ay gipriso. Nya gadubli-dubli na sila didto. Murag dili sad kaayo kaduda, di sad kaayo katuhuan kining ilang gibuhat. Apan kung ilang palingkuron didto ang duha nga gipriso karon, makakita ta nga tininuod gid ning ila sa ako lang ng ubos nga pag analisar. Mga igsuon, sama dinhi sa atong parokya, ang atong panginahanglan mag-agad ni sa inyong gugma sa pag-alagad ug sa kamatuoran. Kinsay moingon dinhi, "Father, tinuod gyud kong parokyano sa Santiago Compostela Parish," taas ang kamot. Kana bang parokyano gyud mo dinhi, online o territorial? Taas, taas kamot ba? Nganong ni ama mong uban bisita? Oh, sige. Nya di mo online parishioner. Online. Nganong niabot man mo dinhi? Oh, karon kitang tanang parokyano dunatay katungod o katungdanan nga mutabang sa parokya. Di ba? Ug unsaon pagtabang? Ang ato rong paagis pagtabang mao ang pagpamalit og raffle tickets. Hala, pamalit na mo. Unsaon pagpalit? Naa diha sa gawas atong simbahan, naa diha sa atong opisina, naaroy daghang nanuroy, praise the Lord. Nanuroy og mga tickets ni tabang nato. Nagito niingon ako gahapon pa din, nikuha na sa kog laing stub, ako ibaligya kay nahurot na tong una nako, ah, pwede na ka mamatay ka July 25. Ana. Ta na maligya didto. Nya nindot kayo. Di lang ta mamalit, mamaligya para sa parokya. Ug unsa may bunga niini kung magtinabangay ta? Mao ni atong kuhaan og budget sa tanan atong gastuhonon karong pista pohon. Karong pista mo ni budget tag mga 5 million dana na sa prices aning atong raffle tickets. Mga 5 million ang atong budget para sa mga gastuhonon, mga stipend, tanan-tanan kalihukan. Gamay ba na o dako? O dako na. Nya kining ato mga projects dinhi nagkinahanglan sa taanig mga 20 million more or less, kaning atong bell tower, kaning atong Adoration Chapel, kaning bag-ong CR, sugod ongoing naman ang ilang trabaho, kana dihang Walk of Apostles, o kining pag-ilis ani mga lingkuranan. Nasa nas mga 20 to 30 million plus 5 million, mga 35 million. Mahurot gid unta na kung atong mabaligya ang tanang tickets. Pero di mabaligya, dawato nato sad ang kamatuoran. Basta ang atong effort naa diha. Ug munindot ang atong parokya, ang atong katilingban. Nya mablessed pud tang tanan. Kay matod pas Ginoo, gantihan niya ang tanan nga nagsunod niya. Ug unsaon niya pagganti? Iya tang himuong mga mangangani. I-equip pud ta niya sa gahom ug grasya. Mo na si Santiago Apostol nahimo ning usas mga mangangani sa Ginoo. Si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, nahimo sad silang mga gamhanan, ug ang mga santos, kita sad mahimo sad tang mga gamhanan. Mangangani sa Ginoo. Wa na tingali labing dakong reward nga atong madawat dinhi sa kalibutan kanang mahimo tang employee ni Kristo. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, okay ra nimog maempleyado kang Kristo? Ah, nindot. Labi na gyud mahimo kang right hand ni Kristo. Oh, ano? Depende ra gyud nas gidaghanon sa raffle ticket nga imong paliton.